Hello! Nasad sinang bandi. Nadita karon sa Southwestern University. Recognition sa akong anak. Basta anak na gani na ay activity sa eskwelahan o cancel tanan samot na recognition. Kani si Ate Maymay, pag kinder niya, gipapasok ko niya dito sa Ilak. Pag elementary, gipapasok sad ko niya sa Punta Elementary School. Pag high school, ay gipapasok ko niya sa Abiliana karon naa na sa Southwestern, iya na sad ko gipapasok. Kaning bataa, kugihan kaayo ni magtuon. Nigabot sa eskwelahan ay abli dayon sa bag. Wa pagani nakakaon, ang labaw sa tanan wa pagani nakaluto. Ambot kung malipay ba ko o maguol. Kay sa pagtuon, paspas kaayo, pero sa trabaho sa balay ay hinay sad. Pero sige na lang, bawi-bawi na lang kay ingon sila. Basta achiever gani, dili kay nato hatagan og taas sa balay. Tighugas gani, kay turno-turno man sila akong gi-apply sa una. Pagkagamay nako kay turno-turnohon sad mi sa among mama, lahi ang pamahaw, paniudto, panihapon aw gingana nako sila. Sige, balik ta diri no, kay nang lakaw man ni sila no, pertira bang sayuha na mo ani? Dili na ta magsige yaw kay nakita na nako si ate, dara ay lahi kayo iyahang smile pagkakita niya sa ako Klaro kayo iyahang dagway nga na happy siya. Basta mga ingani guys, kay may emotional jud ko dili nako malikayan. Ngani man gyud siguro basta mga mama ta, dali ta magluwa-luwa. O kay mo flashback man dayon, gamay pa sila. Mga mama sama nako ato jud bantayan atong anak, atong istoryahan pirmi, pahinumduman nato para magsubay sila sa maayong daan, magkugi sila sa ilahang pag-eskwela. Kaya ang ato pagpaningkamot para ra jud na sa ilaha. Mauna mga mama akong ikasulti. Mao ni di na ta magsige istorya, kay hapit na mahuman na akong video, nagpicture-picture na lang mi, ako na lang gibutang diri kay wa man jud nako maka-video tanan kay ako ra mang usa. Salamat sa inyo pagtan-aw, congrats ate, bye-bye.